sulod sa imong lawas. Nganong di man ko makatulog na ako'y makitang mga anino. Uy, kinsa nang naghilak? Bisaya Horror Stories. Adunay usa ka daang sugilanon bahin sa usa ka lugar sa bukid nga gitawag og Barangay Puting Bato. Kini nga lugar mailhan sa mga mag-uuma tungod sa ilang matahom nga tanom ug mahinlo nga kalibutan. Apan sa diha nga mugawas na ang buwan sa kagabion, ang mga tawo naglikay-likay sa paggawas sa ilang balay. Usahay sa kalayo nga mga kahilom, adunay usa ka mabalod nga suga nga maglutaw-lutaw sa mga umahan, ang San Telmo. Si Manong Tomas usa ka daang mag-uuma. Ang kasagaran nga tigpatid-patid sa mga magbabalak sa San Telmo. Ang pasabot aning magbabalak kanang naay-iyam-yam or isulti nga murag pag-ampo sa Latin na pangkontra sa mga ngilad nga mga espiritu. Matud pa niya, kining kalayo nga walay gamitunon nagsunod-sunod sa mga tawo nga adunay sala. Matud pa niya, kini maoy kalag nga wala makapahuway. Usa ka gabi samtang ang tibuok barangay naglingkod sa ilang panimalay, si Julio ug ang iyang mga barkada nakahukom na mangadto sa umahan. Mga buangon, mga batanon pa ug medyo pilyuhon nga pagkatao. Dili sila mutuo sa mga daang sugilanon. Misigarilyo sila ug nag-inom, nagpakatawa, nagkalingaw ug kalit nga. Aduna sila'y nakita nga kalayo nga naglutaw-lutaw sa layo. Ang usa sa iyang mga kauban misulti sa ilaha nga adton lang ta sa pikas nga uma, dili na lang dinhi. Apan si Julio mapangahas, miingon, atong suwayan og duol bay. Ug ilang giduol ni. Samtang naglakaw sila padulong sa kalayo, ang kalingawan sa ilang panagkuyog naghinay-hinay nga nahilom. Ang kalayo nga ilang nakita daw gasiga nga dili mahibal-an kung unsa ang iyang gigikanan. Naglutaw-lutaw kini, nagsiga nga mabalod. Ug dihang nakaduol sila, kalit lang nga, ang kalayo, ikalit og padulong kanato. Ang tibuok umahan, nagliho, nagbagulubol ang hangin. Ug gibuto ang mga dahon sa kadlo. Si Julio ug ang iyang mga barkada nangambak sa kadlo. Nangahadlok ug nidagan og balik sa barangay. Pero ang San Telmo nagsunod sa ilaha. Makalilisang kaayo ang ilang dagan, murag mga kanding nga nagkiningkoy sa mga bato. Sa ilang pag-abot sa barangay, na-slide si Julio ug napakung kini sa usa ka bato. Ang iyang mga barkada mipadayon sa pagdagan, walay nakabati sa iyang pagpanawag ug tabang hangtod sa nakuyapan kini. Sa kasubsuban, nahibalaan ni Manong Tomas ang nahitabo. Siya midagan padulong kang Julio, dala ang iyang gamay nga krus ug usa ka botelya nga lana. Ug sa dihang miabot siya sa tuol ni Julio, ang
ang kalayo naglutaw pa sa ibabaw ni ini. Murag gusto mukupot sa iyang kalag. Si Manong Tomas nagsugod siyang pag-ampo ug naigiyamyam sa Latin. Sa mga santos iyang gitawag ug gibutangan og lana si Julio. Hinay-hinay ang kalayo ng lupad palayo. Apan si Julio mihagok sa kadlok ug kasakit. Hinaot na iyang natun-an ang leksyon sa pagrespeto sa mga kalag nga wala makapahuway. Sa barangay Puting Bato, wala na gyud magduwa-duwa sa kagabihon. Ang mga mag-uuma mihilom kung maabot na ang kagabihon o nag-ampo nga naghinaot nga ang San Telmo dili na mo pakita sa ilaha. Kaysa matag gabi nga mukalit og tungha ang suga nga naglutaw-lutaw, nagpasabot kini nga adunay kalag nga nagapanaw nangita sa iyang hustisya. Kana ang sugilanon sa San Telmo. Nagpanaw sa mga daan nga umahan ug nagdalag kahadlok sa barangay Puting Bato. Hinaot nga kamo magmatmon, magampo permi ug maglikay sa mga kalag na dili makapahuway. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kung gusto pa kamo makadungog ug daghan pa nga mga sugilanon, ayaw kalimot sa pag-like, pag-subscribe ug pag-share niini na channel para uban mga kauban ninyo makaibaw pud sa atong tulumanon. Magkita-kita ta sa sunod na higayon para sa laing sugilanon na makalilisang. Amping ug maayong gabi. Kini ang inyong Bisaya Horror Stories.